gisulti ni Jesus kagahapon unsay misyon sa iyang mga tinun-an in general way. Karon murag may pagka-specific na. Ningon siya diri, ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, abuga ang mga yawa. Specific na ni siya. Sa inyong paminaw, mahimo ka ni sa mga apostoles? Mahimo? O niya ba, ang iya bang instruction, ingon siya, ay mo pagdag kwarta, ayaw pagdag ilisan, ayaw pagdag pagkaon, sunan ka ng pag-ayog masakiton, niya uwa kay kwarta. Karon gani ang atong gasto pag-ayo aning COVID, 40 naman ning dakua, binilyo naman. Nya ang iyang misyon, ayaw pagdag kwarta, ayaw pagdag puntil, wa gani ilisan, wa gani sungkod. Nya ang misyon, ayuhon ang mga masakiton. Kana lang da ang misyon na ambot, wa ba ka masayop sa Kristo aning pagkasultiha? Ang saman, o kamo, ingnon ta mo, ayuha to mga masakiton dito, pero ay pagdag kwarta ha, ibili na din his kolekta tanan. Karon ingnon ta mo, kanan tanan ninyong kwarta, ihog na sa kolekta, nya atiman na ang inyong panimalay, unsa inyong itubag? Yung buang ning pariya, unsa ipakaon akong ipahatag man diri tanan. Di ba? Pero si Kristo, mo iyang instruction. Unsa man ni? Binuang o tinarong? Tubag. Nya mosunod mo ani. Mga naong ninyo butla. Lain kay tarong batasan oy. Naaga ni tay buhaton ato ding una nakakoy kwarta, nakakoy kwarta. Kaning pastoral din inigingon ako ato ning padakan atong kuan ha, yuta, mamalitag yuta. Nya pa din natay kwarta. Ana dayon. Mao din ay hunaw-hunaon. Atong pakanon ang mga kabos dinhi sa atong parokya, tagaan atong tag 5 kilo nga rice. Nya pa din natay kwarta. Hantod ang pari mingon, celebrate niya ko sa akong birthday ha. Nya na kay kwarta. Permi ginang kwarta bisag kamo yun. Ma mo eskwela ko, wa tay kwarta. Ma magminyo ko, na kay kwarta. Permi gina pangutana. Unya di ay sa kang Kristo di ay pamaagi, wa di ay nang kwarta gi-require. Kung duna kay tumong nga maayo alang sa kaayuhan sa imong isig katao, ayaw gyud paghunahunag kwarta. Usa, ayaw sa nang kwarta kay mapakyas gyud ka. Muatras man ka. Nang litaron ka, manghatag kos mga kabos og pagkaon. Nya imong hunahon ang kwarta. Maingon ka, adi madaoy, wa man gimihapit gikaon, manghatag na noon ko. O ana. Basta di siya magsalig og kwarta, kana pwede gina, pero magsalig gani siya kwarta, sangko ra nas korupsyon. Ako ginang ipaniguro, basta magsalig sa kwarta, sangko ginas korupsyon. Na siya. Nganong mao man gisugo ni Kristo mga igsoon? Kay bawo mo ngano? Kay bawo mo wa parihata. Dugay na kay kong pamalandong ani pero wa gyud ko kahibaw ug unsay tumong hangtod karong buntag nga namalandong ko. Naa di ay sa tubag nato sa Salmo, ang tubag ani. Unsa gyud atong tubag? Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Gusto di ay sa Ginoo nga siya mo yatong daygon sa tanang mga maayong buhat nga atong na buhat. Kana bang di ta magsalig sa atong kaugalingon, sa atong kwarta, sa atong gahom, sa atong bahandi, kung dili mosalig tas Ginoo. Unya palampuson ginas Ginoo, nya magsigi ra tagdaig sa Ginoo, di ta magdaig sa atong kaugalingon. Karon naama mo mga balay, kinsa may gatukod ana? Kinsay gatukod anang inyong balay? Kamo o ang Ginoo?
Karon ba sa imong kasing-kasing, kinsa gigatukod ana inyong balay, kamo o ang Ginoo? Kusga. Unyag mo ingon ang Ginoo, pasudlas inyong balay ang way balay. Mo pasod mo. Oy, mga naong ninyo. Sus. Di ka mo pasod kay nga naman ako guning balay. Ako guning balay. Uy, hinumdumi. Ang Ginoo makay gatukod ana niya. Ang Ginoo may nagsugo, pasudlas inyong balay ang mga way balay. Nganong imo man silang ihikaw, nga ang Ginoo makay itagiya na imong balay. Siya makay gahimo ana. Pero porti na tong dawua sa tong balay. Hasta ning akong parokya. Ay mugso diri bunalan tagyud mo. Daw kay ta ba? Daw kay para nato kita manggod mo'y naghimo karon kamo dinhi uban mga professional man mo nama mo'y mga kurso kinsa may naghatag nimo ana ang imong paningkamot o ang Ginoo? Oh dili mao na mao na magbag-o na ta nya karon ug atog yung subayon og maayo wa gid tay mahimo kunwa ang Ginoo. Mo nay gustos Ginoo ba nga ma-realize nato nga ug wa gid ta ug wa gid Ginoo wa gid tay mahimo. Panaltan, daghan kag kwarta. Nya musuway kag tabang adto sa mga pobre, ginamit imong kwarta. Nya makasakay ka sa C-130 nga nakras. Unsa makatabang pa ka? Wa na gyud. No? Aka mong manakay eroplano, bantay mo. Makras, gani na, patay, gid mo. Nya, magsilbi pa ng imong kwarta, imong yuta, imong gahom. Wala Kadato ni Kobe Bryant, tulilik bitang iyang gisakyan, patay na yun. Kapramising sa kinabuhi ni J.C. Robredo, 40 ka matinabangon, hagba bitas may mas batid, patay. Pagka-promising kinabuhi ni Ramon Magsaysay, 40 buutana, 40 pa kunutong mo atiman og mga kabos, sangit bitaw sa pine tree sa Manunggal. Amot na sangit pa to sa pine tree o sa kugon. Kugon pa man tinga itong panahon na. Ano pa man ito yung mga pine tree niya. Kugon pa siguro ito, mga 1960s ba ito, 70s ito. Patay, oy. Mao na ang atong kinabuhi dali kay matay. Bisan lag ingnon las Ginoo. Sige, inyo ning sulbaron ang COVID. Naa na mo'y binilyon, trillion of dollars inyong budget. COVID. Kuwao na kong hangin. Kumplito mos baksin. Kuwao na kong hangin. Ako ning hangin. Sabahan. Magsilbi pa na atong baksin. Oh, wa nay kapuslanan. Ay lo sa nang hangin pa diroy. Amo ingon sang Ginoo, sige, ang yuta lay akong kwaon, pasudlo na kong tubig, tubig na tanan. Wa lagi mahimo lagi. Wa gyud. Pastilan. Sige, pulos na lang yun yuta. Wa na say tubig, wa na tuburan, wa na tanan. Hangin og yuta na lang, okay ra. Patay gyapon. Sige, kompleto na lang oy. Nalay tubig, hangin, yuta na. Kwaon lang akong adlaw. Adlaw ba kwaon? Sus, patay ra gyapon ta. Oo na, ayaw na lang pagtuga-tuga. Og salig anang imong ilisan porti na kang daghanang mga sinina adias imong balay kay imong yung imats-mats ang color sa imong buhok, sa imong eyebrow, sa imong bag ug sa imong sandal. Hasta pang imo dinhin kanang sa anak kanang retainer ipariha pa nimo color sa imong ariyos nga re. Porti yung daghanang sapatos nimo lain-lain color hasta mga bag. Nya gasalig ka na, nagwapa kay katanawon or gwapo katanawon. Oy, sus. Taptan lang kag COVID ay kanang acute. Patay gyud ka ba? Usara gyud color nimo. Abo. Kay ikaw man mo kamatay sunugon kag ritso. Oh, di ka kita imong ginikanan imong mga mahal sa kinabuhi, di kita. Ma-COVID ning gawali, di mo kita. Abo. Abo, in kasus mura mag-color sa stained glass oh. Nasa mo ingon dili murag retablong gianay. Bitaw ini kaabo na nato.
Awa na tayo kapagarbuan ito mga naong, oy. Nabi tayo mo rin ako nga rin, niya, magpa-picture ba, niya maingon din, Father, gwapo mo dahil ka na kung ulu-uluhi. Ano, dahil tanaw nyo na ako, gwapo dahil ko. Ay mo pa makakab. Makakanin mo. Wana, oy, may nusan tas Ginoo sa iyang grasya. Wa na yun. Mao na, total dependence on God. Mao na si Jose sa atong unang pagbasa kining drama niya og sa iyang mga igsuon nindot kay siya konklusyon. Ingon siya, ako to ang inyong igsuon nga gihuog ninyo sa atabay og inyong gibaligya nganhis Ehipto. Pagkapadluka siya mga igsuon, hala, mao man daining ni ang atong aksyon nagpatay. Ingon siya, ayaw mo kadlok. Sa iyang gisulti, apan ayaw ikaguol ni pakasad-o ninyo ang inyong kaugalingon tungod sa inyong pagbaligya kanako. Unsa iyang gisulti? Kay ang Dios maoy nagpaanhi kanako una kaninyo aron mo malibre or maluwas. Giunsa siya pagpadas Ginoo ngadto sa Ehipto? Way ilisan, way sandalyas, way kwarta, way pagkaon, way sungkod. Igo gyud kaayo sa gi-instruct ni Kristo sa iyang mga apostoles, pero nahimo si Jose nga gobernador sa Ehipto ug nahimo siyang nakaluwas sa tibok kalibutan sa ilang kagutom, purti na gid niyang datua. Nindog na ta.